Mayong adlaw mga higala na atakaron sa among kapilya diri sa Barangay San Jose aron sa pag-ili sa among mahal nga patron ng mahimayaon nga Patriarka Senior San Jose alang sa iyang udlang adlaw sa novena og prosesyon. Kining novena mulungtad kinig siyam ka adlaw. Pagabuhaton namo kini matag alas 4 sa kadlawon tungod kay maanindot ang adlaw kung sugdan kini sa pag-ampo. Kay sa Dios kang gipalangga sa himayang langit nun, Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Sana namkon si Maria, dili mo ang misteryo hibaw-an, gituyo nga mingawon nga mubulag ka kaniya. Kasakit ug dakong tuod, makalilisang ug hatason, Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Nagpakita ang anghel nga santos, miingon dili ka mahadlok, sa esposa mo ang gipanamkon, gikan sa Espiritu Santo. Ang kasakit mo nabalhin sa kalipayan nga dako, Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Nakita mo ang Dios nga tawo sa pasungan mihilak, ang pagsakit na gisugdan o giubanan mo nga mingaw. Sa bilen ka sakit tuod, ang buot mo nga masulubon, Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Ang pagkatao sa Dios sa mga angheles gibalaod, ang bata ilang gisaulog, gisimba uban sa mga pastor, sa kalipay kanaluon, kay gisimba ang batang Dios. Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Ang kasing-kasing mo nayugot sa iyang circumcision, kay ang ginaula nga dugo maoy primisya sa pasyon. Kining kasakit nakataslop sa kalag mo ug kabubuton, Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Okay na to. Ang bata nga Dios og tao, maoy sugo sa amahan, nga inyong duha ginatuman, nga paganganlan si Jesus. Kining matamis nga ngalan, giimbutan nga matuod, Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon.